Sa ngalan sa Ama ng Sana sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Jesucristo basta Diyos mapanagiusa sa Espiritu Santo manaakan niya. Manausap kini. Karon kita maandam sa pagsaulog ng Santos nga misa. Mga kitang pasaylo sa makasaypanan na atong nabuhat. Nagkumpisar ako sa Diyos ng mga gahong sa tanan ug gayon mga igsoon. Kinagalapas ako dako ihamon. Sa una-una sa pulong sa buhat ug sa wala pagbuhat sa ngay buhaton. Kaya akong sala. Busa ng moyo ang Santa Maria Kananan Ulay, sa tanang mga anghel mga santos, ug gayon mga igsoon, ay nakawiyam po sa Ginoong atong Diyos. Kalayan ta kita sa Diyos ng mga gahom sa tanan, pasiluod sa atong mga sala, daron ta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Ginoo kalayi kami. Ginoo kaloy kami. Kristo kalayi kami. Kristo kaloy kami. Ginoo kalayi kami. Ginoo kaloy kami. Magampo kita. Wamahan, hiusa kami sa unahuna ug sa kasing-kasing. Dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Nining kalibutan nga nagkausap-usap, tabangin kami papangita sa mga butang bililhon ug magdala kanamo sa matuod nga magkalipay. Kini ang gipangayo, pinag-isam gining Hesus Kristo imong anak, nga biyughariban kanimo Espiritu Santo, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Gikan sa ikaduhang sulat ni San Pablo ngadto sa taga Tesalonica. Mahitungod sa pag-anhi sa atong Ginoong Hesukristo ug sa iyang pagtigom kanato, aron pagpakig-uban kaniya, naghangyo ako kaninyo mga igsoon. Ayaw kamo kahikugang dayon og kabalaka sa taho nga ang mga adlaw sa Ginoo miabot na. Ayaw kinig tuohi bisag gipasikad pakini sa takna o sa wali o sa sulat nga kuno gikan kanamo. Ayaw kamo paglimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi, kayang maong adlaw dili mo abot kundili pa mahitabo ang katapusang pag-alsa batok sa Dios ug dili pa mutungha ang tawong yawanon nga gitagana alang sa impierno. Mao kini ang tuyo sa Dios sa iyang pagpili kaninyo pinaagi sa maayong balita nga among giwali kaninyo aron makaambit kamo sa himaya sa atong Ginoong Hesukristo. Bosa, mga igsuon, ampingi ang mga kamatuoran nga among gitudlo kaninyo pinaagi sa wali ug sa sulat. Hinaut unta nga ang atong Ginoong Hesukristo ug ang Dios nga atong Amahan nga nahigugma kanato ug naghatag kanato wali walay katapusan nga kadasig ug maayong paglaom pinaagi sa iyang grasya. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Moabot ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Isulti diha sa kanasuran ang Ginoo hari. Gihimo niyang kalibutan nga maligon
aron dili gayud matarong. Nagadumala siya sa iyang lungsod, uban sa kaangayan. Moabot ang Ginoo aron maghukom Sa yuta maglipay ang kalangitan ug magsadya ang yuta. Mula nugang dagat ug ang nagpuno ni ini, magsadya ang kapatagan ug ang tanan nga naa kanila. ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Manglukso sila sa kasadya at ubangan sa Ginoo kay nag-abot siya. Nag-abot siya rong maghari sa yuta. Maghari siya sa kalibutan uban sa katarong ug sa kalungsuran uban sa iyang kamakanunayon. Ang Ginoo aron maghukom sa yuta. Ang Ginoo manaakan Manausab kanimo. ang santos nga ebanghelyo sumala ni Mateo. Himayaon ikaw, O Ginoo. Si Jesus mingon ngadto sa katawhan, pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa herbaboy nga, sa anis ug sa kaninga. Apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod, ingon pananglit sa hustisya ug sa kaluoy ug sa kamatinud-anon. Ang hayunta nga buhaton niyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan, mga giya nga buta. Salaon ninyo ang lagom nga naa sa iyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkalaot ninyong mga magtutulo sa balaod, ug kamong mga Pariseo, mga tigpakaron ingnon, gilinisan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod na puno sa inyong mga sinakmit pinagi sa panlupig ug kahagkog. Mga Pariseo nga buta, limpihi una ninyo ang sulod sa kupa ug malimpi usab ang gawas niini. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Mayong buntag natong tanan.
according to the Mosaic law, ang balaod nga ipagawas pinaagi ni Moises, ang mga nagisunod sa mga Hudiyo sa iyang panahon kay practice nila literally ang tithings. Kung sa may tithings, kanang ikanapulo nga bahin. Ni kasagaran ani ilang produce, kung sa may produce, kanang ilang mga utanon, kanang mga abot sa yuta. Sagaran kay kwarta, abot sa yuta. Kunya, tungod kay, importante nila ang Mosaic law, na ilag yung suldod, apil sab ang mga kanang mga herbal. Kanang importante nila mga cumin, mga mint, no? Kung makana sila, nang daghan kay sila na, kung kita raghantag mga herbal karon, mas grabe og kadaghan og mga gituhuan nga natural nga pag-ayo sa mga sakit-sakit ng mga Israelitas, mga Hudiyo. So, nga naman, si Jesus, kanang pinimigin nato sa mapatian ba nga, suko siya sa ining mga Pariseo, no? mga Saduceo, mga kinana ba, pinimigin na niyang, pinimigin subject sa iyang kasuko. No? Tungod kay, sakto ang practice nga mo practice sa ikapo, no? Kitang Katoliko dili kayo taani anad, no? Kanang ikapo nga nang atong tithings ba, ang stricto nga tithings kay kanang 10%. Kitang Katoliko dili ta stricto ana kay kanang galing basta makahuglat tag sensiyo sa koleksyon murag okay na, no? So sila sakto ilang gibuhat according to the law of Moses. Nga nasuko pa yun si Jesus, tungod kay adunay uban nga mga values nga kalimtan sa pananglit, kanang pagkamatinud-anon, no? Kanang hustisya o katarungan. Kay may silang mabuhat ni ani, pero kamaw sila manlupig sa uban. May silang mabuhat ni ani, ikapo, pero kuwan lang pagpakitang tao. Unang ningon, klaro kay yung mga termino ni Jesus, mga tigpakaron ingnon. No? Suko kay siya, mga tigpakaron ingnon. Kay ang ilang pagampo, kinangan makitaan sa uban. Ang ilang paghatag, kinangan makitaan sa uban. At the same time, sa atong panahon karon, medyo naapa. Tungod kay, ubuhat ta, nga adunay kanang kuan, kanunay picture, or malipay ta. Mubuhat tag maayo, pero dili pwede nga dili nato isulti sa uban. Mubuhat ta, pero kinahanglan ibandilyo usa. Sumuni gikasukan ni Jesus. Sumuni atong bantayan. Nga kung nasuko sa Jesus ni atong panahon na tungod niini, mas masuko pa siya usab karon, hangtod karon kung nasa atong atubangan, kung musulti pa siya, kung naapas na physical Jesus, una nga siya, maog ihapon nga pulo nga isulti ka na to, tigpakaron ingnon. May kay ta nga magampo, pero dili na maayo sa ubang tao. Makabantay mo, niining mga pila na kaadlaw, ang emphasis o ang tema karon dito sa duha ka balaod, kung pangutana ba nga kung saan maging pinaka-importanting balaod nga nagihatag sa Diyos. Pahigugma sa Diyos, labaw sa tanan, pahigugma sa sikataw, sama sa imong kaugalingon. Kung atong itagang importansya ang pag-ampo, ug may tanga mo ampo, kay kinahanglan man ato. Kay nga itong pag-ampo, dili lang ordinaryo nga kanang pag-istorya o pagbukas atong baba, kung dili kani nga pag-ampo mo ni ang atong gihimo nga gunitanan ilabi na sa panahon sa atong mga kalisod, sa mga pagsulay, no? Sa atong mga pagpaningkamot, dili na to ikalimtan yun nga nakikihiusa ta sa Diyos. Medyo okay kaayo, pero ang pangutana giunsa man nato isig katao, nahi usa ka sikreto nga usahay atong makalimtan nga angay natong buhaton. Nga nag-istorya aduna ko istorya po ni ani nga na-affirm pud ko na sakto gyud ay ug tinuod di ay
Sa panahon nga magkinahanglan ta sa Dios, aduna sa ni siya usahay nga pagsulay. Usa nga pagsulay, no? Nada yung mangayo nato. So saon nato ang pagtubag ang nangayo nato? Muhatag ba ta o dili ba? Kumo din ang sulod pangutana, dili ta muhatag nganong aduna tay katungod sa pagpangayo sa Dios. Amen. Uy. Klaro ba? No, nindot no? So kung ato nang mabuhat no, no doubt, di gid ta kalimtan sa Dios. Akong usbon ha? Okay ra mo? Atong usbon. Sa matag higayon nga mangayo tas Ginoo, aduna sanay mosulod nga mangayo sa nato. And always the basis, ang basihan sa Dios, kung giunsa nato paghatag tong nangayo. So kung nihatag ta og gamay, idubli sa Dios sa atong ipangayo. Kung wa ta mo hatag, alabs na. Ha? Nasumaunay atong bantayan na di taong balibad. Unya, kung sa maning pagpangayo, lain-lain na ba ning naong? Diba? Ang naong sa Diyos, lain-lain. Mutuningon siya nga, higugmaan ninyo ang inyong isig katao, kay kana sila, na ako. So, na namabit itong karaan nga chismis, no? Karaan nga istorya, kay numdo mo atong baha sa Leyte. Uy! Ito nagbaha ang Leyte ba? Di ba? O sa may istorya ito ni abot dinhi sa Lapu-Lapu. Na ako noy, bata na ngayo og tubig. Unya, kabati mo ng istorya? Tubag idayon. Nay na ngayo og tubig. Why tubig? Ngayon ko nung bata, sagdi lang, tagaan tamog mas daghan pang tubig. Karaan chismis na siya, kaya dili man na, ang gitawag chismis kay, dili wala may masihan. Pero at the same time, pwede ko na nimo nga panghuna-hunaon nga refleksyon, pamalandong, dili ka muhatag, sige. Sa ato pa, ang naghayo is a test, pagsulay, kung hangtod kanusa ka. Kung gihimo natong gagabayan nga ang atong paghatag kapiluan ang mobalik. So labaw pa ni ana. So mo ni karon atong bawnon nga kanang gi-encourage mo kita anang paghatag nga ikapo sa daghan nga paagi. Kay labi na gayud karon panahon na nga mas gikinahanglan nila sa dili maguna ka ng kwarta-kwarta ra. Namin ang inahanglan sa atong pagtagad. Namin ang inahanglan sa atong panahon nga maminaw ta nila. Namin ang inahanglan sa atong presensya. Daghan kaayo nga mga klase nga paghatag. So muna nga atog yung sugdan, dili ta mo balibad. O nagingon pa nga, jutay lang kini, no? Bisan gamay, pero usab, jutay lang kini, pero amen. Palihog manindog. Sa atong panagtigom isip katawhan sa Dios iparangat nato ang atong mga panginahanglan at ubang ng samahan masaligon nga iyang itanyag ang atong mga gihangyo may kita amahan palangini ang among pag-ampo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga ang simbahan makamatngon sa iyang katungdanan sa pagpalambo sa katiligbanong hustisya, pinaagi sa iyang pagpangalagad sa mga kabos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga ang mga opisyal sa gobyerno magmatinud-anon diha sa ilang paghago sa paghatag og serbisyo o sa pagpanuman sa mga
programa alang sa mga kabus ug mga anaa sa kawadon, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang mga pag-ampo. Nga ang mga amo ug ang mga mamumuo, magmatinud-anon ug mutahod sa usag-usa, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga ang mga masakiton ug ang mga nanag-antos makakaplag og suporta ug pagsalig gikan sa ilang kabanayan ug kahigalaan, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo, ngang halangdong Teopilo Kamumot ug Josue Balipari mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Nga sila nga mihalin na gikan ni ining kinabuhia, makatagamtam sa kalipayng tunhay kauban sa mga santos dito sa langit, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Alam ka natong tanan nga makahimo kita sa mga butang nga ipabuhat ka nato sa Dios, ilabi sa pagpakabana o sa paghatag sa pinanglan sa uban, magampo kita sa Ginoo. Amen. Alam ka nila nga nangaluya, nawagtangan ug paglaom, nangawagtangan ug kadasig, nawagtangan sa pagtuo, nga mahimo kitang instrumento diha sa pagbalik niini aron sila katagan ug higayunan sa Dios sa pagkita sa mga gasa ngayong gitanyag alang kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan, panalangini ang among mga pag-ampo. Lahitong amahan, liguna ang among pagtuo sa ingon motubo kami diha sa imong gugma ug sa kanunay walagad kanimo uban sa magyatagon og matinud-anong kasing-kasing kining gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Maigsoon pa mo tong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga amahan makagagahom sa tanan. Dawaton ta sa ginawang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdayeg ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. Amen. O Ginoo nga maluyon, ang hingpit nga sakripisyo ni Jesucristo, maoy naghimo kanamo ang katawhan sa Dios diha sa imong gugma. Ihatag ang kalinaw o kahiusa nga ni sa imong simbahan. Kining gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo.
Amen. Ang Ginoo manaaka ninyo. Manausap ka nimo, Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Diyos. Angay ug matarong, Santos nga mahan Diyos nga tunay mga gahom sa tanan. Angay matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Ay pinagi sa mga mong anak nga magitukod ang among banay sa katawhan pinagikaniya imo kami giuli nga nasa imong kasamahan tungod sa imong kaluoy o sa matarong tanang mga binuhat mag-alagad kanimo ang tanan mong mga tinubos magdayeg kanimo o ang imo mga santos magpasayog kanimo sa hiniusang kasing-kasing ug busa uban sa mga anghel mga santos sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos, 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 Ginoong Diyos kagahuman, ulo ang langit ug yuta sa imong himaya. Hosana, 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 Hosana sa kaitasan. Daigul ang langaani sa ngalan sa Ginoo. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Hosana, Hosana, Hosana sa kaitasan. Santos kidikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadalay ng Espiritu aron pagsantos sa mga gasa aron mahimog kini alang kanamo. Kalawas na dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa kaugalingon, may kuha siyang pan. Ipasalamat kanimo ipikas. Umihatag iningadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini ninyo nga tanan ug kana ay kining magkong lawas nga itugyan alang kaninyo. Kasamang paagi, tapos ang panihapon, may kuha sa sakalis. Ipasalamat kini pag-usabog bidaig, may hatag iningadto sa mga tinunan ug miingon, dawata kini, ug Panginoon kamo nga tanan gikan niini, ay kini mong kalis sa akong dugo, sa bago ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga ula alang kanyog alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo, bawata kini aron paghandom kanako. Ang misteryo sa pagtuo. Maluluwas sa kalibutan na nagtubos ka ng amo. Pinahagi sa imong krus ug pagkaban luwasa kami. Aron paghandom sa kamatayon ng pagkabanaw ni Jesucristo, nagahalat kami kanimo Amahan impan sa kinabuhi ug kalis sa kaduwasan. Nagapasalamat kami kanimo kay imo kami giisig mga yan nga mga tubang umualagad kanimo. Imo kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo magkahiusa sa Espiritu Santo. Hinumdumi kanimong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo ang mahingpit kami sa gugma uban ni Leo among Papa, Alberto mo Obispo ug mga kaparian, Marlius ug mga misyoneros. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay.
Malaom nga banaw sila, ug ang tanang nga matay di sa imong kaluoy. Dara silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluoy kaming tanan. Himo kami angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni maran nga ulay sa Dios. Uban sa ang bana uban sa mga apostoles. O sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kaubuton, latas katuigan uban kanila, amo kong aday ginugamo kaw nga himayaon. Pinagiliso Kristo, imong anak. Pinaagid kaniya uban kaniha kaniya, gihatagan na kani mga gahom nga amahan, diya sa kahiusa Espiritu Santo ang tanan, dungog ug himaya, hangtod sa kahagturan. Amen, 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 amen. Idulungan kita ni Jesus sa pagtawag sa Diyos ug atong amahan. Busa ngayon kita, amahan namo. Na sa mga langit, pagkayo ng imong ngalan, maabot ka na mo imong gingharian. Matuman iyong pagbuot ini sa yuta, maingon sa langit. Ang kalanuna mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw. Upasaylo kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka na mo. O dili mo kami itugyan sa panulay, hinunua lawas kami sa kadautan. Karon sa itong pagpaubos, muduko kita o gatong pangayoon ang mga grasya nga ito'y kinahanglan. Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kami luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ning panahona, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug malayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon, sa pagbalik ni Jesu-Kristo, among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Inong Jesu-Kristo laging kas yung mga apostoles, ang kalinaw, ibilin ko ka na kung kalinaw, ihatag ko kanini, tanawang mga sala, kundiling pagsalik sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kahiusa, ikaw ang abighari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Natay pagitang atong panigsuunay. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan kaluy kami. Cordero sa Diyos na nagawagtang sa mga sala, sa kalibutan hatagi kami sa kalinaw. Ang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulan kitang tanang gidapis ng giandam nga panihapon. Ginoo dili ko angay nga makalawat kanimo, apan ipamulong lamang maayo. Ang lawas sa dugo ni Kristo magamping ka nato alang sa kinabuhi dayon. Amen. Ang lawas sa dugo ni Kristo. Amen. Act of Spiritual Communion. Akong Jesus, nagatuo ako nga ikaw anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanan, ug ako nangandoy sa pagkalawat kanimo sa akong kalag. Sanglit, dili ko man ikaw madawat diha sa paaging sakramental, umarikas sa akong kasing-kasing sa paaging espiritual.
hangpon ko ikaw samag ania ka uban kanako. Ug hingpit kong gihiusa ang akong kaugalingon nganha kanimo. Ayo itugot nga ako mahimulag kanimo. Amen. Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tutuli ug gagaka ang among mga paningkamot aron makapahimuot kami kinimo diha sa tanang mga butang kining gipangayo pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Maghimaya ka Maria na puno ka sa grasya. Ang Ginoo Diyos sa kinimo. Bulahan ikaw sa babaengan. Bulahan ang bunga siyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan ka sa Diyos. Iampo mo kami mga makasasala. Karon sa oras sa among kamatayon. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausab. Malangin ka na to ang Diyos magahom sa tanan, ang Amahan, Anak, ug Espiritu Santo. Amen. Ang santos nga misa, lahat ka madala ang gugma ug kalinaw ni Kristo. Salamat sa Diyos. Magambahan kita karon, mga anak sa Diyos, nabulaan kitang tanan sa iyang bendisyon. Atong daygon ang Amahan, ang Anak, ug Espiritu Santo, karon ug sa gihapon, atong pagsimbahon.